Gi-extend na sa Davao Region COVID-19 Task Force ang enhanced community quarantine sa rehiyon ug usa pa ka semana. Aniya ang detalye. April 19 nakatakda nga matapos ang enhanced community quarantine sa Davao Region pero gi-extend kini taman April 26. Kini ang gikumpirma ni Davao City Mayor ug Chairman sa Davao Region COVID-19 Task Force, Inday Sara Duterte. It was agreed with the governors nga it will be the same for all across all LGUs. Kung sa nag-ECQ ang Davao City, mag-ECQ ang tibuok Davao Region. Sumala sa mayor nga kinahanglan pa gyud daw nga ma-extend ang ECQ aron mapugnan ang paspas nga pagsaka sa COVID cases sa rehiyon. Nakita nilang there is a need to extend para mapababa na to. Ang ato amang numbers may ni taas siya sa sugod tapos ni baba siya and then maghinahinay na pud siya taka. Dili siya pareho atong katong sa sugod nga naa siya surge no na from 0 to taas dayon. Magpabilin daw gihapon ang guidelines pero mas istrikto ang pagpatuman. We are still discussing this with the city director of the Davao City Police Office pa unsa pa mapahugot nato ang ato ang enhanced community quarantine, especially that makita nato sa dalan na daghan gihapon gid kaayo. Samtang dinhi sa Davao City, ipatuman na ang number coding scheme sa Food and Medicine Pass o FM Pass sugod April 18. Dapat makabalo sila nga halimbawa kung ang ilahang gigunitan nga FM Pass ma'am no kanang adba or even so nakabalo na sila kung asa sila nga day dapat lang mugawas. Ang mga FM Pass nga ang control number nagsugod sa numerong 13579 magamit na lang kada Lunes, Miyerkules o Biyernes. Samtang ang control number nga nagsugod sa 2, 4, 6, 8 ug 0 gamiton lang kada Martes, Huwebes ug Sabado. Dili na magamit ang FM Pass kada Domingo, gawas lang sa emergency. Ang mga musupak, pasakahan ug kaso. Kung naanay tatak yung FM Pass, so pasabot, dili sila na emergency, so malapason violator na siya, ma'am. So pwede na siya pasakaan og reklamo, ma'am, katong Republic Act 11332. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.